Kuya aning pobreta oy. Sige lang tagbasok. Buntag pa sa'yo mata na ta. Pasok. Ay sa babe. Ako rin pukaw sa doy-doy kay udto naman lang man mumata. Ano sa maning bata nga imbis kita kang trabaho din sa uma. Pupon mumata. Be. Ako atuon be. Didoy! Didoy! Pagbata na diya kay udto na, dakan batay masukunon sa uma. Sumli mata nga dugay kay mo mata nga udto na. Saan yung bata nga dugay maging mata? Dili. Pagmata na kayo mong tatay. Sige nagpanawag. Nay. Sige nagpanawag mong tatay. Saan nagday oras, nay? Alas 10 na oh. Nagsige na siya pasok nito. Ikaw wala pa. Suko na putos tatay, karon ba? Masok ko kita mong tatay. Tay, kanang naakay isugo sa ako, tay. Uy, maayo kay ni Aka. Anong dugay ka man kagi mata nga udto naman? Bueno. Nako ipatrabaho sa imo. Kay aron mapusta ng katong adlaw karon nga natay malungag sa atong kaldero, sa atong kabuhan. Ay patrabaho ko sa imo karon, doy. Adto ka dito sa pikas nato nga gitamnan og Korean grass. Mangwa kag binhi. Kay ang binhi imong ibalhin diri og tanom sa atong bakante nga gitamnan nga yuta. Nakasabot wala. Tay, nakasabot ako, tay. So, karon tay mo adto na ko, tay, kay ako na tong luabon tong binhi nga imong gisugos ako, tay. Hala sige. Kay magtagad po din eh. Itan pobre tao eh. Sebagai sulbad ni atong kapobrehon ba? So kay solusyon nga masulbad yun ang akong kapobrehon ani. Itan ni nga trabaho eh. Tatay. Gusto niya nga terminang kuaning kuan. Siya masugot og trabaho ko. Sabay maayo ani ba? Panayon na nato ni kuan. Siyan lang gid ako tumanon kay siya man akong amahan. Sige lang. Ay, kapoy lagi ko. Lihat to ni tatay. Tay, narang mga binhi tay. Ako lagi kuha dito, tay. Bon ni doy. Oh, tay. Okay, salamat tay ha kay ato na ning itanong karon. Tay. Naunta ko ihangyo ni mo tay pa. Naunta nga hindi ka masuko tay. Oh, ano masuko man og tinunood lang ng imong anyo sa kudilang Ginoo makatabang lang sa atong pamilya. Kuan tay ba kanang tunta ko mo pantay ba kanang mo eskwela tay ba? Ha? Eskwela ko. Mo eskwela ka? Di mag-iingnan ta naman ka nga dili ko musugot nga mo eskwela ka. Kay walay na dato sa pag-eskwela. Gasamok-samok lang ng eskwela. Nihauluag kay atong Koreana no? Ang imong buhaton magtanom ka. Aron magkakwarta ka. Dili ng eskwela-eskwela kay watay ka gasto. Sabot ka? Sabot man ko tay. Asa ka na? Kanay oy. Dot si tatay nga nihangyo unang ta ko sa iyan nay nga mo eskwela ko nay ba. Nasuko na minuon ay. Ano mo ginay mong tatay kay nangita mangyapon nag trabaho makatabang sa iya. Kabalo biya ka nga tiguang na. Dili man kay nanghid bang iya nga mo eskwela ko nga. Nasuko na minuon. Ano mo ginad na kung wala na grado yung tatay. Eskwela gani ko nay kay para mahuas ta sa ato ang talisod.
Naay mo tatay, gusto man kayo patrabaho lang diya. Lugar siya musugot nga. Yung eskwela ko. Nga lagi nay, kanang uban amahan niya nay. Magkapa-eskwela man sa ilang mga anak. Kanong siya, dili man lagi nay. Ay da, sakti na nagunay mong tatay. Ang iyang ginahon na anak, ang karom. Wala ang ugma. Nay. Salamat kayo nay ha sa imong tambag nay. Anong gilalak? Kita rami nagtanay na. Ala, sabar kasi duy-duy dia. Ako ng taon din, naaba. Ayo. Ayo. Kira, Tayo na si duy-duy te. wala na ba siyang tanuan siyang tatay? At lang dito ka. O sige te, ako atuon te. Oh, sige, sige. Salamat te. Uy! Uy! Tara makadidya. Ganyan ako nakita ni mo. Uy! Ken, naman lagi ka Ken. Sa may tuyo na to. Ay da. Ipaano ko gimam diri kay namusta sa imuha. Kay muskila ba daw ka dili? Doon nakasabad daw. Gusto lagi yung tako mo eskwela Ken na. Si tatay kay di man magsugot. Suko man noon. Sao man ako ni. Lagi no, yung tatay mang dito. Yung nakadugong man daw ko yung tatay. Ang daw grado ko no, mantong di office ko laon. Nagka-bright ni mo. Sayang kayo pagka-honor. Dugay nangandoy ko Ken ka maka man ko sa akong pag-eskwela kay para mawas mi sa amuang kalisod. Unta. Di lugar man yung lugar mo tatay dahil. Hangyo naman ko sa Ken ka siya di man din mo sugot. Bot, ano na siya Ken? Aday, ipaan niya, magigo kay Ma'am Diri kay pwede ba daw ka makado ito sa papado kay saan lang gid daw? Sikan honor ka? Mawakin? Nasikan unor ko Ken nga wala mo ko'y tunga-tunga Ken. Tungkol ni tatay nga di siya masugot og eskwela ko. Dili, manggidoy. Tagko, magidi mo kuha sa budjol mo gansiran. Mo ba Ken? Salamat kayo sa imong balita nga gipabot ka nako. Kino? Kay bisag na ako'y problema sa akong pag-eskwela pero nalipay ko nga na sikan honor ko karong tuiga. So, Ken, palihog na lang kong ingon ni Ma'am ha nga daghan kaayong salamat. O sige doy, basta. Ako lang nakagisulti ni Ma'am. Sige doy, di ako glangan. O sige Ken, daghan salamat ha. Sige. So, amping sa imong paglakaw no. Sige, salamat.